Baguhay pa lang nato gisaulog ang bag-ong tuig, ang tuig 2021. Ang tuig nga atong gipangandaman kay pagasaulugon nato nining tuiga ang kasumaran sa ikalima kagatos. Nga kasumaran sa unang bunyag dinhi sa atong kapupudan dinhi sa Subo niadtong Abril 14, 1521. Ug sumala pa sa linya nga atong mabasa o makanta diha sa labing kinaham nga daygon sa Pasko, ang kasadya, bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Karon atong paghisgutan ang laing epekto sa bunyag. Sa miagi, atong gihisgutan nga ang bunyag naghatag og bag-ong kinabuhi. Sama sa bag-ong tuig naghatag og kalauman o malipayong nga pagbati. Ang bunyag usab makapahimo kanato nga mga sinagop nga anak sa Dios nga Amahan. Ang bunyag dili lang makapahinlo kanato sa sala, apan makapahimo kanato nga bag-ong binuhat sinagop sa Dios. Ug isip mga anak sa Dios, kita makaambit sa Dios nung kinaiya. Mga sakop ni Kristo o mga manununod uban ni Kristo. Sa unang higayon nga nanudlo si Magellan sa prinsipe ug sa iyang kaubanan sa wala pa sila bunyagi, samtang naghisgot pa sila kabahin sa kalinaw, nangutana si Magellan kung kinsa ang manunod sa pagkahari kung matigulang na ang ilang hari. Sila mitubag nga ang hari walay anak nga lalaki. Apan daghan siya anak nga babae. Apan ang iyang pag-umangkon naminyo sa kinamagwangan niyang anak nga babae. Mo'y hinungdan nga gitawag siya prinsipe. Ug mingon usab sila nga kung matigulang na ang hari ug reyna, wala na sila'y hinungdan ug wala na'y magtagad kanila. Manduan na lang sila. Kay tiguang naman. Niining higayuna si Magellan, misugod, nakakita o higayon, misugod pagpaila kanila kung kinsa ang Dios nga iyang gituuhan. Nga siya nga magbubuhat sa langit o sa yuta, nagmando sa pagtahod sa amahan o inahan, ug si kinsa ang magdumili sa pagtahod sa maginikanan, maganto sa kalayo nga way katapusan. Sukad niini, nakahigayon si Magellan sa pagpanudlo og lain pa mga butang kabahin sa Kristohanong tinuuhan. Og sumala sa saksi nining maong hitabo si Antonio Pigafetta, ang mga tao nga maikagon kayong naminaw, mipadayag nga sila gusto pang maminaw sa mga pagtulunan kabahin sa Kristohanong pagtuo. Umauto nga sa pagkadomingo ni Hana, silang kaugalingong kabubuton, nagpabunyag sila. Ang magbubuhat sa langit o sa yuta, gipadayag ni Kristo nga atong amahan. Ug diha sa bunyag, ang atong amahan, maghimo kanato nga mga anak niya nga sinagop. Gani diha sa ritual sa bunyag, sa dayon ng pagkatapos niini, pangadion ang amahan namo, ang pag-ampo nga gitudlo ni Kristo. Kini nagpahinumdom na kining bata ang ibunyagan, bisan tod adunay tawhanon nga amahan o ginahan, siya usab adunay langitnong amahan nga anaa sa langit ug nakiglambigit sa mga tao sa kalibutan. Tuod man ang pagtahod sa atong mga ginikanan, tawag sa maayong pamatasan, apan una og labaw sa tanan, mando sa Dios. Ang atong mga ginikanan mo'y instrumento nga gigamit sa Dios aron kitang tao mahimong tao. Sila usab ang nagpatubo kanato sa kaalam, kahingkod, sa grasya. Sila usab ang unang nagtudlo kanato nga adunay Dios. O kining Dios atong amahan nga nagpangga, nagmahal ug naghimo kanato nga iyang mga anak. Tungod niini, dili na kita yanong mga binuhat, samag tanom o hayop. Lahi kita sa uban nga mga binuhat nga nagpuyo sa kalibutan, kay kita mga sinagop nga anak sa Dios, pinaagi sa sakramento sa bunyag. Dili tingali hingpit ang atong kinabuhi.
Aduna tingali mga kakulangan ang atong kahimtang. Sa makadaghan masayop ta sa atong mga tinguha, mga desisyon o mga lakang. Ug doon na gani panahon, maapil ang uban, pinagi sa atong daotang binuhatan, pinagi sa atong pagpakasala. Sa panahon nga kita makasala, kay bisan pa man pinagi sa bunyag, napapas ang sala nga panulundon o personal nga mga sala kung dako na gibunyagan, makasala man lang kita gihapon. Magbasol, magbag-o, mangumpisal aron mapasaylo. Apan adunay mga tao kini subo nga palandungon nga dili magbasol. Usa ka ulahian dili na mag-usab sa kinabuhi. Buot na lang magpabilin diha sa kahimtang nga makasalanon. Kay lagi tao man lang. Tinuod tao ka apan dili tao man lang. Kaysa imong pagkabinunyagan, nabayaw ang imong pagkanilalang ngadto sa dignidad sa pagkaanak sa Dios. Nga di ay aduna tay igong gahom inubanan sa grasya sa Espiritu Santo sa pagpuyo nga matarong subay sa kabubuton sa Dios. Ang atong tawhanong kahuyang dili mao ang katapusang tubag sa atong kinabuhi. Ang Dios nga nagmugna kanato sa sabakan sa atong inahan, mao ang atong Dios nung amahan nga naghatag kanato bag-ong kinabuhi diha sa bunya. Ug matud pa sa ikaduhang sulat ni San Pedro, ang iyang langit nung gahom naghatag kanato sa tanan sa pagkinabuhi ug pagsimba, pinaagi sa kahibalo kaniya nga nagtawag kanato pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug gahom. Ug pinaagi niini gihatag niya kanato ang labing bililhon, ang labing dakong panaan, aron pinaagi kaniya, makaambit kita sa kinabuhing Diyos nun. 2 Peter 1:3-4. Ingon kabililhon ang atong kinabuhi. Ingon kataas ang atong dignidad. Sinagop kita ng mga anak sa Diyos, kay kita, mga binunyagan. Manghinaot kita, nga ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pangandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot ng maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo aron ikapaambit sa uman. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, gisaulog ron sa simbahan ang solemnidad sa Epipania sa Ginoo. Pasabot ani ang pagpadayag, ang pagpaila sa Ginoo nga atong manluluwas ngadto sa tibuok kalibutan. Nya ang representative sa tibuok kalibutan mao ang katong gitawag natog tulo ka hari, 3 kings. Nya ang naanda nato ani nga sa ulog Enero 6, pero
ang Domingo man humandayon sa kaning Pasko, so Epipania. Naigingalan dag Epipania. So, padayon tang magampo nga unta mailhan si Kristo sa tibuok kalibutan ug masinati nato ang iyang makaluwas nga grasya ug gahom labi na gyud sa pagpahunong ining atong pandemic ug ang pagampo nato sa alang sa ato mga benefactors and donors nga nagpadayon karon sa pagtabang nato dinhi sa ato mga proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron niyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, karong adlaw gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan pinaagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon Jerusalem, ug sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiog, apan ang Ginoo musidlak kanimo ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak nga lalaki, ug imong kuguson ang imong mga anak babay. Malipay kagayod inig kakita mo niini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat may anha man kanimo, ang bahandi sa kanasuran maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo sa Media ug sa Epa, ang tanan nga gikan sa Seba magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdayig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. O Diyos, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nagantos. Ginoo ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang alawom nga kalinaw hangtod mawala na'y buwan. Magmandun ta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo ang tanang nasud sa yuta, Nagasimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Siba magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud mag-alagad kaniya. Ginoo ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo.
pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Sa walay duha-duha nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag ipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo nga ang mga dili Hudeo sama sa mga Hudeo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem sa yuta sa Judea sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari o mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila, asa man mataw ang Mesiyas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem o giingnan, lakaw kamo og pangitaan ninyo pag-ayo ang bata, og sa makaplagan na ninyo siya pahibalua ako dayon aron moadto ako og mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan, og nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay og ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila og misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa og mihalad sila kaniyag bulawan, insenso og mira.
Pinaagi sa damgo ipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Wala pa tayo nadunggan sa history sa human being nga dunay hari nga natao nga ang laing mga hari muadto aron muluhod. Muadto tingali aron mo bisita, mo congratulate. Pero muluhod kay mo simba, pasabot, mo ampo niya, murag wa paano? Nanamoy nadunggan? Adi man sa noon ko historian. Waoy, ang resulta hinoono sa ubang mga hari og nanay bag-ong napiling hari, mangandam sila kay makigubat, kay basi gubaton tani. Nya ila da yung analyson ang kinaiyan ining maong hari. Nya ila da yung paningkamutan nga mabuntog o kaha maamigo. Ana ra, pero mosimba, waoy. Kinsa may gisimba ra gyud? Si Jesus. Gisimba siya. Pero gipatay sad. Katawan ano? Nya ganahan mo aning klasehas hari. Gisimba pero gipatay. Uy, ganahan ba mo uy? Ngano man ning haria nga gisimba pero pag human gipatay. Ilansang paskuros. Tungod kay unsa may rason? Tungod kay kana depende na ninyo wa sa ko kibaw kung sa rason ngano naingon ani ni. Tungod kay gakinahanglan ta og pagtuo una ta makasimba niya. Unya kay ang kalibutan nagamit man sa tawhanong rason di gyud ta kasabot aning hari ani. Gakinahanglan tag pagtuo, light of faith, dili light aning electricity. Kay kanila itong saligan inig ka brown out ani di na ta kahibaw unsay naa diha duol nato. Pero pagtuo bisag mabuta pa imong mata kaila gyapon kas Ginoo. Bisag wap adiha siya sa imong atubangan di nimo siya makita sa imong naked eyes, makita nimo og mailhan ang Ginoo. Kamoron, nagsige ba mo gamit sa kahayag sa inyong pagtuo? Na? Nihayag mo? Kana bitang inig inig bunyag. Tagaan mo day mo anag kandila. Mauna nga sa atong unang pagbasa, miingon dinhi si propeta Isaías nga miabot ang imong kahayag. Diin nagsugod ang kahayag didto sa Bethlehem, ang usa sa gamay kaayo nga lungsod sa Judea. Nya niingon din siya, ikaw Bethlehem, dili ka ang labing iwit nga kaning lungsod sa Judea. Kay gikan nimo musidlak ang kahayag. Ang tibuok kalibutan kuno tabunan sa kangitngit, pero musidlak ang kahayag gikan aning gamay kaayo nga siyudad or lungsod. Nya diin man kasugod ang sidlak sa kahayag didto sad sa gamay kaayong lugar nga hugaw pagyud kaayo kay maoy puy-anan sa mga hayop kaning ingon ani bilin. O kana. So ang Ginoo di ay ang iyang kahayag diha niya gisugod pagpasidlak sa labing ubos o labing kabos nga kahimtang. Mauna nga kung ang atong gamiton kining atong hunahuna unya nangita taghari sa tibuok kalibutan nya kining atong utok mo itong gamiton kining atong tawhanong standards mapatay gid nato sa Kristo. Mapatay gyud. Mao na siya. May karon kamo kusog ba mong mutahod ni Kristo isip hari? Mutahod mo o dili?
Sige, so congratulations. Ako tahod sa ko. Nakaron, ningon mas Kristo, unsay inyong buhaton ngadtos labing kabos, mao'y inyong gibuhat nga rin ako. Mutahod ba mo sa labing kabos? Mutahod o dili? Mutahod. Inyo ba silang taga-agbalay? Og nitahod ka, nganong di man na nimo taga-agbalay? Inyo ba silang, ay lang taga-agbalay, pasudlon ba nimo sila sa inyong balay? Nya papuyon? Oh, dili gyapon. Oh, ingon mo mutahod, mga bakakon. Liwat mo aning gawali. Oy, mauna itong batasan, oy, mutahod ta ni Kristo, pero ang iyang sogo di ta mo sunod. Mauna nga kung iyag yung ipamugos, patyon ginato siya. Patyon yun. O ipamugos yun, patyon. Labi na ng iyang sogo nga, higugma imong kaaway. Sus, grabe ha. Ngano ang kaaway may ipahigugma? Kay kanang kaaway in relation to you, mauna ang labing ubos nga tao sa imong kinabuhi. Di ba? Labing ubos ginang imong kaaway. Kay ngano man, di man jud kamo tagad ana. Tagdon pa to di mong tanan dito bisag unsa pa nagnaong, pero kanang imong kaaway di kamo tagad sa ato pa in relation to you, siya maoy labing ubos. Unya kay niingon mas Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos sa inyong isig katao, inyong gibuhat nako. Di sa ato pa kanang imong kaaway mauna di na ang kahayag ni Kristo. Wa gini uyon sa akong analysis. Ako di mo mo to? Kinsa may nakapalambo sa simbahan. Gawas na nigawas dito sa teritoryo sa Jerusalem. Kinsay nakapalambo? Si San Pablo. Kinsa man ni si San Pablo, kaaway sa mga nagsunod ni Kristo, gipapriso, gipapatay niya ang mga nagsunod ni Kristo. Unya kay gihigugma man ni Kristo si San Pablo, gihigugma man sad sa mga tao nga nagsunod ni Kristo si San Pablo, nakonbertir og nahimo na hinuong magsasangyaw sa pagtuo. Na maganit ay panultihon, your best sa to? Kana bang your best friend will be your best enemy. Baliha, baliha. Your best enemy will be your best friend. Ala na siya. Anha, masad mo anang statement, baliha lang. Mahadlok man ka sa anang enemy, kay mutuo man ka ng, your best friend is your best enemy. Baliha na sad. Your best enemy will be your best friend. Unsa may nakapalambo nako, isipare, ang mga nagsigig libak nako, ang nagsigig saway nako, ngano man, ako man silang gihigugma ug akong gisunod ang gusto nila nga akong buhaton. Awa mo kasabot? Na imong saway nako. Ikaw pa dir kanang imong baba pataka lang ginagyaw-yaw. Sakit kay ka manabi. Nako Lord, tabangi ko nga di na kayo sakit. Yang Ginoo, sige, mao ni buhata ha. O mo na ni Roy akong classes homily. Sakit apan lami. Daghan kay mangita kay matod pa nila nindot ang homily nimo pa dir sakit pero lami. Di ba na magpangita man kanang sakit pero lami. Di mo ganahan ana. Kana bang the stinging joy. Nindot ka na paminahon. Say ganahan ninyo, kana ragyong tamis o kana ragyong parat. O say, nindot sa dang sweet and sour. Ano na siya? Gi-adjust sa Ginoo ko. Salamat Lord. Ngarang-arang na yung taon kurong manabi. Nagya po'y mulibak, pero nagya po'y musaway, pero jutay na lang. Kaya nga naman, ang kadaghanan, gilamian. Nya ako din yung binuhatan. Dili, sa Ginoo, nangayo lang ko nga, Lord, sige hal man jud kong saway. Giingnan pagugotong usan nako kakaila nga elder nako ba diya sa simbahan. Paghapit na nako musud sa seminaryo, nya kay nakasaway man gid siya sa akong sinultihan, ana akong paagis pag-istorya. Ingon din siya nako, musud kag seminaryo? Nako, musud ko noy. Ingon siya nga, usa tingali kas mga pari nga batuonon.
Kay kanang imong sinultihan, kanang imong kuan murag wa kay respeto, ya insultador kay kastanan, batuon jud anas parishioners. Kinsa may mo nagbaton nyo din hiron? Naa? Sige, testing Mudritso kung biya ninyo din bahala na mo din bato-bato mo diya. Pero ning padayon ko, og tinuod gisaway gyud ko dito ko seminaryo, ingnon ko sa ako mga kauban kay kanila lagi pagkayaw-yawan gyud na mura kunuhay kog sakto kayo ba nya mga saba gyud. Ingnon ko sa ako mga kaubang mga seminarista, bro, sakto man ang imo bro, pero sakto na. Naglibog og kuwato, sakto nang imo pero sakto na. Ana no? Mura mag-ingon tama ka pero tama na. Ana. Okay na ninyo? Na siya. Unya kay si Kristo ingon ana man labaw pa man ganyana. Siunan ka na mga Parisiyo, mga high priest unya, mga tigpakaraw ingnon kamo. Mga bitin mo. Nagsigi mo limpyo des inyong gawas inyong tasa, mga hugaw mo naan yung tanan ang mga kadautan, muramog mga nitso nga puti sa gawas pero sa ilawom dahil tuad itong nangadunot og tanang hugaw. Anaon niya, kinsa ba kay di maglagot ana kagot gud ilang ipon. Pero ako di lang kumusulti ana kay unsa nilay akong kolektahon ron. Patay tani. Pero igo na tingali no. Nga musulti ta nga gamita ang pagtuo aron makakita ka ni Kristo. Bisan diha sa imong kaaway. Mutuo lang ta sa pulong Ginoo kakita gyud ka. Pananglitan kanang imong anak nga tapulan kayo, nga gasigig higda, nya di gyud mo trabaho, nya inigbangon igtambong sa kananan, ilugon patong ubang sudan silang igsuon kay putig yung dako ag kaon. Unsa man bation ninyo maginikanan ana? Malipay mo, magyaw-yaw mo kamu gadako lang ng ikay ka gadako lang ng kaon di pa di mo kamtabang dako pa jud kay kaon anaon ani mo pero gamita ang matas pagtuo di ba makakita jud ka nga sus kani ding anaka mao gini labing ubos sa ako mga anak kay ugwa mi patay gini kay di ka mo mulungan so ato gining atimanon o mo na inyo jud ang atimanon kay labing ubos ko na ni adini si Kristo mo na inig pukaw nimo Lord bago na Lord. Isa nganong ga Lord magkanako ma ingon mas Kristo do nga naa siya sa labing ubos nga ika magi labing ubos ali na Lord tambong na dire kaon din ang ato sa dako ag kaong Lord thanks be to God kay ganahan gis Lord sa akong giloto na ana nya eskwela dayon siya pag uli siya Lord kumusta mang result siya hagbong ko man siya bugua din ng Lord pero di ka masuko niya kay nga naman si Lord man na di ba? Anya, mag-uol pa ka, di na. Magsige pa kagyaw-yaw, di na sad. Malipayon ka, yes. Og mauna ang kahayag ni Kristo, naghatag og kalipay sa mga tao. Mao to katong tulo ka hari, paglakaw nila, nag-awit sila kalipay. Ang mga magbalantes karnero pagkakita nila sa Ginoo nga naghigda atong hugaw kaing pasungan nag-awit sila sa kalipay kamo sa dron nanimba mo dinhi kakita gani mo Ginoo inig uli ninyo mag-awit-awit mo kalipay mura mo mga buang atong manguli magsigi kag katawa nga wa kay kauban mabuang ka kay ang kalipay nga Dios nun makabuang manindog na ta mga nangabuang. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug binatay nagatuo ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa kaambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.
Mga igsuon, sa atong pagpanagtigom karon nagpahat kita og buhing tradisyon og mahimayaong panaad sa Kristo nga gipadayag nga mao ang atong kahayag og kaluwasan. Malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa santos nga simbahang Katoliko, nga mudawat siya kanila nga nangita og kalinaw ug kamatuoran diha sa iyang panon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nasod nga anaa sa mangitngit, nga ang ilang mga pamunuan makabig diha sa kahayag ni Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pagamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalag ni adtong mga nangamatay nga ang mga walay pagkapalong nga kahayag magdanag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios ug Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo kanimo uban sa danag sa kahayag sa pagtuo sa imong anak. Pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok diyang santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo nga manuluyon ang mga gasa sa imong simbahan, nga gihalad namo dili sa bulawan, insenso ug mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao sa Hesukristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron
aton paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usap kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Ginoo, sa kanunay og sa tanang dapit, naguna ka kanamo pinaagi sa langitnong kahayag. Itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo og magpuyo kami sa kinabuhi sa bug-os nga paghigugma sa misteryo nga among gisalmutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga nata gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami.
manglingkod, mga pahibalo. Unang pahibalo, ug mao ni ang pinaka-importante. Aduna na kitay bag-ong namugna nga Social Action Team. Ang abbreviation ani kay SUAC. SUAC, Social Action Team. Under ni sa atong Service Committee sa PPC, Paris Pastoral Council. Ang chairman niining maong team mao si Brother Frank Fortaleza. Nabaros Brother Frank? Wa gyapon. Ang basic function niining maong team mao ang pagtabang sa mga panginahanglan sa atong kabus ug labing kabus nga mga parokyano, ilabi na gayud sa mga aktibong nag-alaga dinhi sa atong simbahan. Daghamang nag-alaga dinhi nga 40 sa gitaong lisuras ilang kahimtang. Karon ang unang project sa atong SUAC mao ang pagtukod og balay alang sa pamilya sa usa sa atong mga lectors dinhi sa atong parokya nga mao si Sister Teresita Peralta. Tindogter amo ni atong lektor, iyang pamilya atong tabangan. Nya karon palihog og tan-aw sa TV monitors sa atong detalye sa ilang kahimtang sa ilang pagpuyo karon. Natay short PowerPoint. Mao na ang ilang pamilya, mausan ng kahimtang sa ilang Pinoyanan. Dili tingali sila maoy labing kabos sa atong parokya. Sila lay among nadesisyonan nga atong unahon pagtabang. Gibana-bana ang magasto niini sa pagtukod sa ilang at least mapuy-an nga balay, mga 80,000 dananis labor. Ang atong gamiton sa pag-atop, namat pantaday sobrang mga atop atong tinangtang nato dinhi sa atong simbahan nga katong unang atop, so atong gamiton didto og ang mga flooring sa nila nagdaghan pa man na diha mga buak-buak na tiles, mao siguro atong i-finishing sa ilang flooring para di sad kayo mo abog. So isip man nagsuon dinhi sa usa ka parokya ni San Vicente Ferrer atong suwayan no nga magtinabangay tas pagtukod niining maong balay. Okay ra mo? Sige. Naatay gamay nga additional nga love offerings. So musuroy ang atong mga collectors aron mukuha sa inyong hinabang. Nya katong wa kadala og igo-igong kantidad nga gusto nimong itabang, pwede ra pug inyong ihatod dinhi sa atong opisina anytime of the week of this day or this week. Nya kamo sang mga online parishioners nga gustong mutabang, ipadala lang gihapon sa atong paagis pagpadala sa kwarta o niya i-message lang ko nga para ni sa pagtabang sa pamilya nga tabangan sa SUAC. So salamat ninyo, salamat sa atong mga love offering assistance.
Padayon ko sa akong announcement. Mahala naghuot-huot atong dughan. Perlipay sad ta. Ikaduha, adunay importanteng meeting ang PPC, ang PFC, ang chapel leaders, o ako sang imbitaron ang atong mga barangay officials, ugma, January 4, 2021, Lunes, alas 7:30 gabi, dinhi sa atong simbahan. Hinaot nga mutambong ang mga nahintungdan ini, no? Kay atong istoryahan o nastanan ang ato unyang pagpadayon sa ato mga chapel masses, sinunod ang protocol aron mabalik na tong ato mga Sunday masses sa kapilya. Nagakinahanglan ikugtabang ani sa ato mga barangay officials. Unya ato sang hisgutan, lakbit lang usa ang ato unyang plano sa atong umaabot nga piyesta karong tuiga basin pag madayon na, no? O para ba jud ko kapista dinhi, mamatay na lang tingali ko pa jud ko kapista diri, so ay na basin pa di ay madayon. So ato nang hisgutan. Ikatulo, update sa atong mga nahalin sa faith and power slots nga tag 3,000 as of January 2, 2021. Ang nahalin miabot na og 865 slots. Pakpak. Ang available slots na lang is 135. Ala, gamay na lang kayo, basig di na mo ka-appeal ani, no? So paspasi lang ninyo. Ug mosobra gamay, dawat lang gyapon ta. So akong i-report ninyo sad ang atong income and expenses niadtong niaging Misa de Gallo hangtod sa kaning Pasko katong 25 ba. Akong i-report. Summarize lang. Ang total collections nato sa Misa de Gallo masses niabot og 863,470 and 25 centavos. So kay mo donate da. Nya kadto sang atong edad ko halad ko, ang total sa dadto miabot pod og 428,003 pesos and 50 centavos. Daghang na bless aning edad ko halad ko. Unya naasay ni hatag nato og mga stipend para sa Misa de Gallo kada misa. Ang mga stipend sad nga gipang-remit ning abot pod og 53,680 pesos. Unya ang donations para sa atong Christmas Thanksgiving katong gihimo nato nga nag-abot ta dire, ning abot pod ang mga donations sa ato og 270,490 na. So ang total nato nga nisod nga kwarta para sa atong kalihukan sa Pasko ning abot gyud og 1,615,643 pesos and 75 centavos. Ayaw mo pagsigig pakpak kay dako kay gasto. Ako na lang ni summarize on Ritso atong ato diring gathering, no? Unya sa mga stipends, sa mga cash gifts, sa mga pinaskuhan sa nagkadainlaing mga nagtrabaho o nag-alagad sa atong simbahan, mi total pud ang tanan og 940,832 and 65 centavos. Ang atong sobra na lang kwarta sa Pasko, nya ato na ning i-remit ngadto sa idugang sa atong projects dinhi simbahan, is ang surplus is 674,811 and 10 centavos. Okay. Thanks be to God. Nangalipay kayo aning atong mga nagtrabaho diri hastang wa magtrabaho. So, salamat. Busa karon atong pasalamatan ang mga taong nag-alagad nato. Intingob lang ang ato mga sponsors and benefactors sa makausap ato silang pakpakan sa ilang pagsuporta nato dinhi sud sa miaging tuig hangtod sa ining tuiga karon. Nya atong pasalamatan ang naglimpyo sa atong simbahan aron maandam ni sa atong paggamit, ang mga nagmanage sa atong parking o sa atong traffic, atong mga barangay tanods,
ang nag-frontliners nato, nga atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong lectors o atong cantor, ang atong mga sacristans, ang love offering assistants, ang nag-operate sa atong TV monitors, ang atong SOCOM o ang nag-operate po diri sa atong sound system, ang nag-decorate sa atong simbahan, ang nag-offer karon aning misaha, tantong tanan nga ni-offer, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Rene, Sister Tessie Montecalvo. Ato silang hatagag masipang pakpak. Bisan nato kalimtan ang mga angelic voices sa atong choir nga nialagad karon, ang atong San Vicente Choir. Salamat kayo, Choir San Vicente. Sige, manindog na ta. Samtang wa pa matapos ang panahon. So, atong padayonon ang pagpalambo sa gugmang makabuang ni Kristo. Nya unsaon man pagpalambo aning gugmang makabuang, mutuo gid ta sa pulong sa Ginoo ug mutuman niini naa diha ang tinuod nga gugmang makabuang ug kalipay sad nga makabuang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.